Good morning, people. So today we are going to cook breakfast. Simple breakfast lang. So akong lutoon kay fried rice. Simple. Ano ni vlog no pi vlog. Pag mag-ano ba, mag-action ba basa akong likod na masakit akong dali dapit ako ko. Matamit yun. Mga ako na ay naman. Di ba na dati? Mahinan mga sabaw. Hi guys. Good evening. Sus? Wala ka na siya basta mag-vlog ko. Nag-marinate ko og chicken. Ano niya ako ang gi-marinate kanina. Isuba. Ako na lang na siya i-barbecue. Subahon. Okay, ready na yung dinner. So man dia. Chicken din ito. Chicken po na siya. Yatag sa ni kagawad. Kagawad tawag na mo diri siya ang nagapanghatag og sudan rasyon. Silingan na mo. Hi guys. Tapos na hukaon. Siya wala pa. Dami ako ang barbecue lalap. Another day. It's another day. So magluto ko ng lunch. Meron tayong kalabasa, sitaw, ampalaya, okra. Talong. Ingredients. Usually, ako gyud galuto breakfast o lunch. Dinner si Mister. Tapos pag ganahan ko magluto og dinner, ako magluto. Pero pag na ako ginahimo morning, siya magluto. Yes people, luto na akong gulay. So let's eat. So people, we are done our lunch. So, maghulat na po mi o gabi. Walay makagawa sa mo karon kay dili tinggawas sa iyang pas. Ang iyang pas nga makagawas kay TTHS. Yes. Alam mo. TTHS. Bawal may makagawas o subdivision. Pero pag diri lang ka sa subdivision maglibot-libot, pwede. Pero pag makagawas na ka sa subdivision, dili na siya pwede.
Ang iyang himo. Motor na sad. Ayan. Muna yung pampalipas oras. So that's it guys. Kita-kita ta sa sunod na video. Bye!